kining sakit dunay maayo, duna say sakit nga dili maayo, na ay sayon ayohon, na asay lisod ayohon. Lingi ay mong tupad ning na kumusta mang sakit ni moron sayon ra na ang sakit nga lisod ayohon mao gyud ang sakit sa kalag, kana bang kahadlok, kabalaka, o pagmahay, mag self-pity. Mahadlok na ganita, mabalaka na ganita, or magmahay, purting lisura na ayohon. Ngano man, musirado man ang atong hunahuna. Nya di nasad kasod ang Ginoo, ngano man, ang kahadlok iya manasiyawa, kanang kabalaka iya manasiyawa. Hap-apil na sa nang pag self-pity, kana magsigitag mahay. Sige, lingiyay mong tupad, inawa kay kahadlok ron. Unya, kung ang atong solusyon, ang solusyon nato sa atong mga sakit o mga kasakit, bunga ganis kahadlok, mo resulta na og mas grabing kadaot. Muna kining divorce bill og uban pang mga bill sama ng same-sex union, abortion bill, katong atong RH bill, tinukmod na sa kahadlok og mga kabalaka. Unya, ang atong solusyon, gubon taning kaminyoon nga bati. Ana, RH bill, putlod taning mga palupyan tube, imnan tanig pills, butangan ni natog ayudi, kondom, kay kapoy kayo ning sigig panganak. Ana, di ba? Ano bang atong gubon ba? Divorce, gubon ang marriage. Bati naman, gubon. Mao na ang tinukmod. Diri sa unang pagbasa, gilibutan ang gamayng syudad sa Jerusalem, gilibutan sa mga kaaway nga taga Babylonia, nga lig-on kaayo nga mga kaaway atong panahona. Nangalisang sila, mga usa ka tuig nila dito ra sila sa sulod, hangtod nga gipanggutom na sila. Tungod sa ilang kabalaka nga mamatay sila sa gutom, nyawa manggi sila pasko, manggi makasud ang kaaway kay lig-on man sila paril ang Jerusalem, may man kay pagkaparil, wa kasud, pero gihuwat ra sa mao man style nila sa gubat sa una kay espada man to pana na. Huwaton ra kadiyag mo gawas ka, o digi ka mo gawas, sige ha, radyo kag atang. Hangtod yun nga, nakubsa na sila sa paglaom, ilang giguba ang ilang paril. Ang ligo nilang paril, ilang giguba. Nga pagguba nila sa paril, nagtuo sila nga, makaikyas sila sa ilang kaaway. Nga nakaikyas wa mo naminaw. Wa mo naminaw sa first reading. Nakaikyas tubag. Sigurong tubag. Wa gid naminaw, no? Wala na problema na to. Sidikiyas, no? Mao to'y hari. Iyang mga anak, iyang mga sundao, nilusot sila sa lungag nga ilang gihimo, nagtuo sila makaikyas, pero matod pa diri kanang gigukod sila sa ilang mga kaaway pag-ikyas nila, ug naapsan sila didto sa may Jericho, kapatagan sa Jericho. Pag-abot didto, nagkatibulaag og panagan ang mga sundao, gibiyaan ang hari ug ang iyang pamilya, gidakop sila,
unya gidang atos Babylonia ni Nabucodonosor sa atubangan ni Hidekias. Ang iyang mga anak na pinangga gihurot og patay diha siyang atubangan. Mas grabe ang nahitabo. Ang iyang mga anak nga iya untang Iikias pinaagis pag buslot atong paril, gipatay na gyud noon diha siyang atubangan. Purting sakita ug ang iyang mata gilugit pagyud. Sakit, no? Ngilingya imong tupad ina, sugot kag lugiton imong mata. Nya sa dili pa lugiton ang imong mata, ipakita gid nimong gianam-anam og patay ang imong mga anak diha sa imong atubangan. Purting sakita ana, nya ginapos ka. Ni grabe ba? Ang ila na hinong kahimtang ni grabe. Tungod kay ang ilang panghuna-huna maoray ilang gisunod. Nya tinukmod tos kahadlok ang ilang gibuhat. Out of fear, ila tong gibuhat. Nakaron sa atong ebanghelyo, niya say sanlahon. Atong panahona, way tambal ang sanla. Leprosy, way tambal. Hopeless ang mahimong leper niadtong panahona. Gani, ipalayo pa gid sila. Kanang dili ka makasud sa syudad, dili ka makatipon sa pundok sa mga tao. Doon na pagani sila balaod nga, idunghay ang imong buhok, magsulob kag sako, nya magsigi kag singgit, hugaw ko, hugaw ko, hugaw ko. Grabe, og sakit kag sanla atong panahon na mura na sad kag equivalent to a dead person. Lain na sang lingi sa imong tupad ina, sugot kag masanlahon ka. Ina sugot ka. Nya mingon gani siya, okay ra man na kay na may tambal, pauswagig jutay, ina sugot ka mas stage 4 cancer. Ina sugot dili. Ingka os sila jutay, kidney failure lang. O sige, okay mo na. Oy, kanang mga sakita mao na mga gitawag natog mga hopeless nga sakit. Pero unsa may gibuhat sa sanlahon? Unsa may ang gibuhat? Miduol ni Hesus, mihapa sa iyang tiilan og miingon, I know nga makaayo kanako kun buot ka. Ang iyang pagtuo bas Ginoo, Lord, bisan og hopeless na ni akong case, you are my hope, and I know with you there is always hope. Di ba? Unsa may nahitabo? Gihikap ra siyang Hesus, buot ko, maayo ka, sus na ayo dayon. Pero unsa may gisulti ni Hesus niya? Siya op ay sa pag kuan, ay sa pag kay siyempre malipay jud kang naayo ka. Ayaw sa relax lang. Adto sa spare. Pag pa-check up niya. Unya, pag-offer dayon sa halad nga gi-require didto sa templo aron mapamatud-an nga naayo na ka. Unsa may makapamatuod nga naayo na ta? Kung mabalik na ta sa community life. Mabalik ba ang community life? Ma-integrate na kas community. Nya ang divorce, unsa may gihatag sa divorce, i-disintegrate ang community, bungkagon ang pamilya. Unya tawgon na nimo naka-move on ko. Unsay naka-move on nga nabungkag man tong imong pamilya? Move on din na. Gob on. Dili move on, gob on. Muna ka mong na nag-divorce, wa mo ka move on. You destroyed your families. Nay sakit kay diha. Kung saan mo pag-move on nga iniglingi nimo, guba man. Naglakaw ka nga gibiyaan nimong nasunog na ugdaw ang imong pamilya. Nya move on din na. Selfishness ang tawag ana. Ang imo rang kaugalingon, ang imong gitawag og naka-move on. Pero ang imong pamilya, gubon, mauna ang divorce. Sige, lingi ay mong tupad. Okay ra kang mag-divorce. Okay ra. Mauna,
damaging kaayo. Unsa may hinungdan, ang mga taga Jerusalem, ang mga Israelita nga gipanguluhan ni Sidikiyas, wa na magampo sa Ginoo adtong panahona, wa na sila mag-ila sa Ginoo, nibiya sila sa Ginoo. Ang ilan ang gisunod, ang ilan ang kaugalingon, ang gusto sa hari, nagpakasala sila. Ang hinungdan sa daanang sakit nato, mga sakit o kasakit, tungod gyapon na sa sala. Tungod gina sa sala. Kana mga sakit, mga kasakit, sala na. Bisag unsang sakita, gikan na sa sala. Mao man bitaw karon ang kalibutan anay mga pandemic, kay ang sala pandemic na. Kana lang porn, pandemic na all over the world. Kana na ang prostitusyon, pandemic na. Pandemic all over the world. Kana na ang kana na ang premarital sex, pandemic na all over the world. Kanang corruption, pandemic na sana all over the world. Pag-abot na sa pag-abot na ni anang mga sala, ang bunga sa sala, kasakit o kamatayon. Mao na, asa man nato iduol ang atong bati na kayong kahimtang sa kaminyoon pananglitan, or ang atong sakit o kasakit, asa man nato iduol, adto ta sa tinuod nga healer, ang Ginoo. Dito dool ang atong mga kasakit o ang atong gitawag og hopeless cases. Kung iduol nato sa Ginoo, kakita dayon kag hope. Ang dili na ma-repair nga sitwasyon, kung iduol nato sa Ginoo, kadiyot ra kay na ma-repair. Mabdan ni kaning akong grupo dinhing COVID-G, ako ginang gitudluan sa ako sang prinsipyo nga gibatunan, kanang triple A, ampo, alagad, antos. Sa akong kinabuhi na grabe kayong kalisod hangtod karon nga nihayahay nagmaayo, porti naman ning hayahaya sa akong kinabuhi. Awa mo kay ba? Yahay kay kinabuhi na karon kumparar sa una, mangarga, manguling, motos anang mangga, mangmakyaw anang gunahon, sudan, luyag, asin, kasagaran, suga, kandila, higda anang banig, habol, sako. Lisod kay ito Kaimtanga niya, atops balay, sinuksukan og mga karton ang nipa, inighangin, tukas ang nipa, basa tibuok balay. Magpayong na ngadto sulod nasod sa balay pero kusog hangin, magpayong og mag-uwan kay nganoan basa man. Lisod kay itong kahimtanga. Kumparar karon, mudupa lang ka diha, kwarta dayon, mata na ko, ignaog, lamisa na, anay pagkaon, sa sayaya, higda, nanay mo limpyo, nanay mo laba sa mga bulingon, iyahayang kinabuhi, murag paralyzed. Niya, aircon pang sakyanan, aircon pang higdaanan, sa sayahaya ng kinabuhi. Pero nga namang nahayahay man, nga naman, naningkamot kog sunod sa sugo sa Ginoo. Akong gidangop ngadto sa Ginoo ang akong kinabuhi. Didto nako gisandig sa Ginoo. Unsa may resulta? Sa sige nakong ampo diha sa Legion of Mary, sa akong pagka-choir, alagad kong choir sa Guadalupe, sa pagsigig rosaryo kada adlaw, sa sigig yung ampo ba? Nga antos lang, ampo, na sige ang akong mga kahuyangan. Pero dangop gyud Ginoo. Ang resulta, gigiyahan ko sa Ginoo sa mga panahon nga murag dead end. Daghan kayo mga dead ends akong kinabuhi nga makayon ko, Lord, na gyud. Zero na gyud visibility. Ingon ang Ginoo, makalanding ra lagi ka safely basta ako'y imong guide. Igigon ako, tudloy ko, Lord. Wa naman gyud, ngit-ngit naman.
Mukalit lag, mana lang ba, murag musimang lagamay. Solusyon dayon. Usas akong didin kanidinhing atong simbahan. Pag pandemic yun, kakita mo ato, huwag mo kakita. Kana diha, bungkag na diyang kisami, pulos na ni scaffoldings, na humanaghatag ang atop, almost 3 million atong bayranan, wa gitay kwarta, wa na say misa. Lingkod ko diri ari, galingi ko dinhi nga pulos na gyud scaffoldings, naghuna-huna ko sa bayronon nga 3 million, ningon dayon ko, Lord, scaffoldings forever na ning simbahana. Wa nay misa. Yung Ginoo ay sayang kahadlok na pagsigilag misa diha. Siging misa, wa may internet. I-record lang sa cellphone, i-upload nga to sa YouTube o sa Facebook, pangita nitong uploadanan. Mo to, sige upload. Uy, nidaghan man ang followers. Ato kaning isibya ang atong project. Mo to, pagka March, nag-lockdown, 2020, pagka June, sugod na taog announce ngadto sa social media. Pagka 2021, nahuma na ni nato tanan din mga July 2021. Nakapatukod pata sa Kapilinya di Fatima nga nigastog mga around 40 million. Awa mo kay bawa na. Nakatukod pata karon og kaning kumbinto ana pasabot mao ni ang pamaagi. Mo nang di na ko ma-discourage. Karon napatay bayronon sa kumbinto. Ay di lang ta ma-discourage ang Ginoo. Sige lang yung baligyag slat. Hinay maghalin ang slat, Lord, kay krisis mo kay mga tao. Sige lang baligya. Hangtod makaamgo sila nga ang pagpalit og slat mao day nay solusyon sa ilang krisis. Dili ang pagpangitag kwarta, kung dili ang paghatag og kwarta. Nya pahinumduman sa Ginoo. Sumagod unsa may gibuhat nimo una. Paralyzed imong papa, paralyzed imong maguwang, gatrabaho ka sa landbank, imong sweldo perting gamaya, average lag 6,000 a month ang net take home pay, gatiman kog paralyzed nga amahan, paralyzed nga maguwang, tibuok pamilya di agasalig nako, paralyzed pagyud ang pamilya sa akong kamagwangan, kay nakabanasad og buutan kaayo, hangtod karon buutan lang gyapon. Nya giunsa man to pag-manage, gasige ra jud kog alagad sa simbahan, sige sa kog panghatag gani ang ako sa mga kaubas choir, kauban sa Legion of Mary nga gustong mo eskwela nga nag-antosad, ako sang hatag-hatagan, makashare pagyud ko nila og pipila nila ni graduate sa college. Ang tinabangay mi ba sige lang yung hatag, pirmi yung kong way kwarta, pirmi ra yung kong way kwarta, hangtod karon wa gyud kwarta, danay na ni kwarta gamay akong bulsa, pero mahurot ra gyapon, meaning ayaw pagsaligan ang kwarta, salig sa Ginoo. Nya unsa may buhaton, ipanghatag ang kwarta, itabang ngadto sa labing ubos. Mao man bitaw nga pag minyo na unta nako pagka 1995, magminyo na unta ko sa akong last nga uyab. Akong bana-bana ikanapo to na kong uyab. Magminyo na unta mi, ang nisod sa kong huna-huna, di man ko ganahan mo tigom og kwarta, di man ko kaako nga magkupot kog kwarta bisag 1,000, nga nagtan-aw kong naay mga way kaon, naay galisod kay nako mga silingan, ug magminyo ko kaluoy unya sa akong asawa nga akong hutdon og gasto ang kwarta. Naku, unsa kang kinabuhi ang muhaom aning akong na-develop na gugma karon, way lain ang ni sod sa kong unahuna magpari. And it took me mga 1 year aron pagsigig discern with matching crying moments, hilak aron lang gyud makadesisyon. O ang akong desisyon magpari. Mo na ni karon napari nako. Lipay mo. Sige, palit mo slat og maayo. Ngano man, kay gitudloan ta mo nga dili na ang kaning atong kabulaka ning kwarta kaning krisis, dili na masulbad pinaagig, sigig tigom og kwarta, panghatag sa imong kwarta. Panghatag. Mo bitan ingon si Kristo, ikaw sanlahon naayo na ka. Pag-offer, paghalad dito sa templo, pasabot hatag ngadto sa community.
Ayaw pag-ending nga naayo na ka, ako na ni, nindot na kaini, kay ako na ni. No, it is not yourself ang imong concern karon. Ang imong concern aron ditso jud kag kaayo is the community. Ikaw ba na naglisod ka sa imong asawa, ayaw file og divorce, higugmaa na, ikuyog ang Ginoo pag higugmaa na, ampo, alagad, antos, masulbad ra na. Kadang asawa ni mong porting buanguna, sige nag-ampo, sige alagad, sige antos, di ba, layo ra ng 3 ka adlaw, mugakos na nimo. Lagi. Awa ko kasuwayan ha, pero testing lang. Kanang imong banang bisyoso kayo, kulatahon pakakusahay, sige ampo, sige alagad, sige nag-antos, di ba, layo rang napo katuig na, patay na ka. Adi di, layo rang napo katuig na, mausab na. Oh, pila ra man ang napo katuig nga antos or 3 katuig or 2 katuig, pila ra man na kaysa makig-divorce ka, maguba imong pamilya, mga bungkag pa ng kaugmaon sa imong mga anak, because marriage is for the good of spouses and the good and upbringing of children. Timan ini ha, mo ni ang essential effects of marriage for the good of the spouses and the future and the good and upbringing of children. Unyag maguba, di wa na upbringing ang children, wa na say good ang spouses, bad na tanan. O unya, unsay resulta? Torturon kas imong kinabuhi hangtod ka mamatay. Oh, labi na kita kasi imong anak sige nang suyop nya inigdool nimo nganong naingon ani man kadong buang nga dia kamoy nakaingon ani patyon tanong mong animala mo. Oh, ana na sila. Karon ka magbadlong-badlong nako, hay naman mo. Oh, anaon man ka. May panay ako mga barkada kay lingaw pa ko, pasuyopon pa ko. Kamo hain man mo. Tuon naman kas imong lain sad nya ingnon sa papa, ayaw ana dong otros kang amahan na ka, panuay ka. Hain naman mo sa mama. Oh, anaon man ka. Nya torturon ka ana. Siunan lang mo. Pangutan-an na diyang mga inyong tupad. Mga buutan man na kayo. Na, wa pa mo magbuwag. Na. Wa. Tanawa. Ka, sayon ba ang dili pagbuwag? Sa dili sayon. Nya, nindot bag epekto, purting nindotan. Nya, kumusta man? Nangapangag yung gamay. Tungod skulata. Pero karon bisag lagos na lang, maka lips to lips pa. Oh, di ba? Ana, una siya. Nga naman, God will restore our health, both physical, spiritual, moral, and communal health. Only God can restore. If we go against God, we will end perishing in all aspects of our lives. Mga impas kita, mga matay kita sama sa nahitabo ni Sidikiyas, imbis ni Ikyas na unta, gilugita na hinuos mata, gipamatay na noon ang tanan niyang mga anak. Gatuo siya katong iyang desisyon, makarescue nila sa imminent danger na himo na noong very miserable situation. Kay wa man niya gikuyog ang Ginoo, ang iyang gikuyog ang kahadlok, ang kabalaka man. Sige, last nga lingi sa inyong tupad. Ing na, di na kita mahadlok, mo palit og slot. Ing na. Oh, sige, manindog na ta.